Nananom og mga dugang punuan sa kahoy ug fruit trees sama sa akasya ug durian ang mga empleyado sa Dapitan City Water District. Nga gisalmutan sab sa mga empleyado sa Department of Education, Dapitan PNP, Maritime Police, Philippine Coast Guard ug Sangguniang Kabataan Federation isip pagsaulog sa World Water Day nga dunay temang Groundwater Making the Invisible Visible. Mismong ang lokal nga gobyerno sa Dapitan ang nanghatag og mga planting materials nga ang tumong maprotektahan ang palibot sa Barangay Upaw nga makonsiderang watershed nga tinubdan sa tubig mainom. Sanglit, nagpadayon sa nisgutang barangay ang 127 million pesos nga tourism water project sa syudad. Duna sab gipahigayon nga online symposium din gisgutan ang kamahinungdanon sa tubig ug kung unsaon pagkonserba hilabi na sa panahon sa ting-init nga sagad maughan ang mga tinubdan sa tubig. Tinguha sa Dapitan City Water District nga ipakita sa mga residente ang ilang operasyon kung asa ang tinubdan sa tubig ay kini isupply sa mga konsumante. Niadtong 1993, gisugdan sa Water ang pagsaulog sa World Water Day kada Marso 22 matag tuig aron ipahinumdom ang ginatubang nga krisis sa tubig sa tibuok kalibutan nga grabing naapektuhan tungod sa climate change. Gipahigayon ang aktibidad sa Barangay Upaw niadtong Marso 23, 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.